Adlaw nga Sabado karon, mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Marso, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 18, bersikulo 9 ngadto sa 14. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. "Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa akog 2 ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot." Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala." Unya miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis og dili ang Pariseo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.